Good morning. Magkunita. Mag-jogging ta kay mapalitag kanang Pamahaw. O mga palitag kan kape. So ang oras kay 5:40, 5:43. Okay, jogging ta. Problema ron. Open na ba ng Shoppers? Tindahan na siya. Saan siya ka-drug mart? Ang Shoppers. Sarado pa do. Saan na? Hindi lang sa isa. Dari sa Petro Canada na may pandari na ay sa ka convenience store. Basta din na sila yung bacon. Then nasa sulod pa na itong Hortons. So hindi na lang ta. Basta din na yung bacon o Tim Hortons open. Sunday ra ba? May tag-open. Wala di, okay ra. Libot na sad. Are you guys open? Yeah. Can I get three double please? What size? Medium size. This sausage and bacon English muffin. Okay. This sausage classic bagel sandwich. What bagel? Everything bagel, please. Can you make the double 4, please? 4, yeah. Mga donuts, mga pastries. Yes. Open gid sila. Problema na iron. Ang bacon nga paliton. Close pa kayo ang kuan, ang store. Arang napalit. Opat ka double. Isa ka English muffin, sausage and bacon, dayon. Oh, di sausage dito. Huwag isa ka... Basta, nakalimot na ko eh. Basta, nag-order ako dito. Taka ako order. Ita. Nice short stop dari. So, try na to dari. Basta sila bacon dari. Hi, morning. Nagide. Na. Bacon. Okay. Laki kita kaya nakakotag bacon. That'll be everything today. Yeah. $3.49. Debit please. Early morning food. Yes sir. Take care, man. You too. Have a nice day. You as well.
Uli na ta. Magluto na ta og pamahaw. Kumpleto na kinanatay kape. Natay kape diri. Kapatag bacon. Ha, napoy tosino dito. Napoy itlog. Kina oy. Bira na, okay na kay pamahaw. Dito mag-elevator eh. Ngayon, kaingon pala sila week. Magbaklight ta sa stairs. Namin dito na. Tulog mo na mga tao sa hinahinay lang tagluto ang itlog. Ako mag-inaganan kasi lang yung paig-paig. Crispy kayo. Diba? Nangaustik.
akong mama, dili pa daw na siya sakto kung di pa mumot ang kanang garlic. So wala pa man, so steady lang kada. Garlic flakes deh, garlic flakes, sesame seed, Espesyal. Diba ano, perfect bro. Pamahaw, Espesyal.